Hello, Sir Kulas. Sir! Sir, nag-vlog ko. Hi sa aking subscribers. Hindi mo pangalan, Rod. Doon, Storta. Sa Davao ni, Davao del Norte, Tagum City. Metric of points. Here, your followers. Yeah, it's a private lang. Yes, sir! Happy to meet you! Picture na. Sir, sige, picture ka. Ay, no, kami lahat. Sir, pa-picture, sabi sir. 11 inches silang pizza sila. Sana all 11. Okay, may naman sa 11 inches, sir. Hello mga dudong mga inday! Welcome to my channel, ang Dudes Torta. Karon padayon ta, lagawon ta ang Siargao, at doon ta ang pinakalami nga pizza sa Kermit, Siargao. Ug atong makitaan ang atong igagaw nga si Kulas nga Canadian vlogger na may pusong Pinoy. Tara, sabay ta, tan-awon ta, dinhilang sa Dudes Torta. Welcome to Welcome to Kermit! Kermit Restaurant! Lagawon ka! Oh, dara sila. Ay, hala. Wow! Winston. No shoes, no slippers. Ay, na ano? Dili. Uy, dagan mga ano. Nilibot. Oh, hala. Ngana ko ba ko? Nganong Winston. Dira ang sigarilyo nila na area. Oh. Mandigarilyo dira. Kay Winston. Awal exclusive to Winston. So, dili mag-inom. Dili Winston. Oh. Nindot siya, ma'am. Wow. Dato ka item personal. Tanada. 11 inches silang pizza sila. Sana all 11. Okay, may naman sa 11 inches, sir. Bullshit, ha? Garlic bread topped with freshly diced tomato, cucumber, bell peppers, onions, capers, and a hint of balsamic. Pero tanong ang presyo, sir. Ay, ilang price? 180 lang. Dito to sa juice. Kanang pizza daw nga hermit flavor. Kay kanang no hermit, no travel. Hello mga dudes, karon magtorta diri sa pinakalami nga pizza sa Siargao. Naata diri atong tan-awon ang ilang lutoanan, na mismo makita nato ang ilahang kayo dali. Kani unsa ni? Diri makita nato diri ginaluto ang Lami kaayo nga pizza nga ang size 8 inches. 8 slices and 11 inches. Sana all 11 inches. Kani sige sir. Dili magluto na pugon. Dili siya kayo. Dili siya kanang kuan. Dili siya kahoy. Dili kahoy. Dili siya pa kuan gyapon siya. LPG. Di ba na kay paborito na pizza, sir? Na ako'y paborito katong Kermit. Nga katong dako pizza. Wow. Lami kaayo. 11 inches na dako na lami pa. Ayan, direkta. Tanaw nato kung di unsa paghimo ang inang lami nga pizza diri sa Kermit. Okay. So na ay cheese, dagan kayo nga cheese human sa dough. Yang dough. Sumo pa di gili ipag. Mas nipis ang pizza, mas lami. Di ay. Wow. Crunchy. Crunchy. So ano sa ibutang ang kanang kuan, ang kanang iyang flavor nga katong Kermit, mga toppings po. So dito na. So mo ni siya ang pagkuan sa pizza, cheese, tapos tura po dito ang flavoring. So ham ni siya. So dili sa kahoy ang gigamit. Kanang
Di, lahi mo na sa crematorium na kuwan. Sa mga kakubig kasi. So flavor ito sir. Ham. Ham yun sir. Johnny's Pizza. Sir, pila ka minutes ang paglutuan? 1 to 2 lang po. Dili kayo, no? Maluto na jud siya, sir. 5 to 4. Oh. 5 to 4. Sa 5 to 4 sa pagikan sa preparation, then butang salam. Wow. Ma'am, how about that ma'am? Unsa na siya ma'am? Roasted potato. Potato. Kasi ikaw lang anak niya. Ha? Kasi ikaw. Puti. Potato. Na po daw sila, mas potato. Mas potato. Oh, there. One pizza down. Supaw. Tapos i-slice dayon dito. Kato sir Kermit nagyapon to sir. Ha? Margarita. Ay margarita. Tekila ng supaw. Una gani sila Cloud9 ato siya. Tapi lang yung siupaw. Hindi yung siupaw. Ako sa kaya naman. Ano, yung bomba. Pagpatubo ko ba yan? Sukas mo. Yan siya pa. Ay, sorry ma'am. Pero ito yung Nutriban sa Siargao. Oh, Nutriban del Norte. Malaki. Ma'am, kanang na-feature na daw ni sa TV or program sa TV ang kaning pizza ninyo. Nga mo, wow. So, kaya nga naman, unsa ang nakalami or nakalahi sa inyo? Because of the authenticity ng Hotel? pizza. Wow. Wala, since The flavor itself is consistent. Then, yeah. Gaano kalaki? Sige. Kaya ang nakalahi daw sa ilang pizza kay gifeature daw sa TV tungkol sa authenticity. Uy, authenticity. Thank you ma'am sa interview. Wala na human. Sige. Balik, dali na ma'am. Graduate. Sige. Oh. Sige. Sige, unsa tayo nakalami kay? Authentic. And the longevity. Grabe papabadlong. Sige. Sige. Go. Unsa pa to ang nakalami diri? Because of the flavor itself po, like, very legit. Oh. Then, of course, the Unsa pa? Need help. sorry. Oh, sige lang, okay lang. Sige, go. The pressure po. Ay, Okay na siya. Go. unsa ang pinakalami nga gina-order diri nga pizza sa We have our best sellers, like the pizza and the pastas here. Wow. So, yun po yung pinaka-best. Then, mostly, binabalik-balikan ng mga customers dito sa Kermit, Siargao. may nakalami? Sa pinaka-the best yung pagkaon sa pizza. Ano sa pinaka-lamay nga way sa pagkaon sa pizza? Way sa pagkapamaagi sa pagkaon sa pizza. Unsa ang mga Of course, you should smell it first po. wow, smell then. Paano yung smell? Wili sa Oh, para na. Sa Late mo na ba? Late? Smell first. First, Smell first. Amuyin mo muna. Amoyin mo muna. Lick. Bago kagatin. Lick first. Lick. Ay, smell first. Second, lick. So taste the sauce. Yes. Then dunk. Thank you. Nabibo. Just let me know if you need something. Yes, thank you. Ang authenticity. Mauna kini ang pizza. Ma'am, Kermit Pizza. Kani is Cloud9 Pizza and Dahon pizza. Toblerone. Ay, Ma'am, Rock Island, ang flavor anak ba to? Wow.
Amen. Happy Birthday to you. Human na kita og kaon sa Lami ang pizza. Picture. Ipapicture mo, sir. Ay, slippers. Hello, sir. Sir, sir, nag-vlog-vlog hi sa aking subscribers. Di ba pangalan, Brad? Doon torta. Asika Sa Davao Davao del Norte, Tagum City. medyo kapoy. So, Your followers. it's a private lang. Yes, sir. Happy to meet you. Picture sa Sir, sige, picture. Ay, naman kaming live. Sir, pa-picture, sabi sir. Private lang. You keep it private. Okay. So you have a resort here in Siargao? I don't have any negotiations. I'm just chilling, living my life, being happy. Sa katin, happy ka na human. Construction. Yeah, happy na. Nice yung mga kubo. It's cool, no? Yeah, it took a while, but it's been fun. Tapat to sa South Seas, ano to? Pacific Sands. Pacific Sands. Ah, yeah, just a few kilometers down. Yeah. In Pacific Sands. Last year. Overnight kami dito. So, pag sabi nila, kay Kulas na diya, ma'am. Oh, siya, ay. It's just a private thing, though, because my life is so public. Just used to go, Yeah. Yes. just for friends, hang out, family, whatever. Thank you, But sir. it's nice to see people on the coast. If you have time, makabisit ka sa Yeah, I'll be We are a... Mag-close na daw sila, mag-close na daw sila. Salamat, guys. I'll see you in San Isidro. Thank you. Looking forward to that. Napapain mo ang Yes, see, I'm gonna show up one day. Yes. I want to do more in that. Sabi nga pag may okay, para sa akong... Very cool. Kulas is in the house. Kulas is in the... Yes. Being Davao del Norte. San Isidro. Okay, naka-video ha, naka-video. Oh, video Kaya siya. sa video na video na. It's a secret project. I can't say it. Okay. I'll be going for a few You're with your girlfriend or? Atong uton. secret thing. Oh, ipapromote. Ipapromote. Okay, Dudes ta. Please follow Dudes Torta. Sige, tip for him. Jesse, no? Si Jesse, ang sa imong tip sa iya? The amazing vlogging teacher. Or principal or Yeah. teacher? Principal. Principal and teacher. Yeah. Yes, sir. Thank you So very what much. what would be your tips, sir, for a Just beginner have fun like? and be positive and enjoy what you do. Yeah. Make sure it's good for everybody around you. Yeah. That's good vibes. Ang sa imong masulti, Jesse, about sa tip. Happy kayo ko kay na ay tip nga gihatag si Kulas nga akong idol nga pero na akong ginatanaw nga nakaabot sa KTL. Thank you very much sa mga subscribers. Subscribe na mo diri sa Dudes Torta. Yay! Sir, how's your voice? Let's be a teacher. Ikaw manaka. Yes. Mohan, I've been so busy. Maulok. My son actually told me about you because he went there to Katil and he is actually a big fan of you. So Was I there or was I not there? he was there in Philippine Santos. Good. I'll just come back. It will get better. February, March, April, May, summertime. But even actually August is nice. September, but it just gets By the time probably your house is already almost done. Few more months. It's been a long process, but it's been fun. Gabi ka katawa o sa barkada. Tapos sa ibang mga barkada, katong mga
Kinoy mga barkada dito. Yeah. Ubad sa construction. Oh, Wala ko sila ubad din mo sa karon. no, it's I'm not a solo thing with a team. That's all I can say. I can't say much. Secret ba? I gotta go. Karon, mo adto na punta sa Cloud9 kay mag-surfing na ta. Yehey! Bunot ay imo. Human namo natilawan ang pinakalami nga pizza dinhi sa Kermit, Siargao. Ug nahinabi namo si Kulas nga vlogger Lami kaayo sa paminaw. Di Makaingon nga kompleto na gayud ang among adlaw. Kung moadto mo diri sa Siargao, bisitaha ang Kermit Siargao sa Lami nga pizza. Aron makumplito na gyud ang inyong paglagaw. Maong malagaw ta sa Siargao. Meanwhile, Shout out kay Ma'am Merly Akala o kay Sir Ronnie o sa timpok niyang pamilya. Ma'am, salamat sa inyong support. Antud sa sunod nato nga lagawon, sabay ta, malagaw ta, magtour ta. Pero sa pagkakaroon, bye-bye!